Mga binati ko na Hesukristo, mga minahal ko diya sa mga parokyano, mga online viewers sa naglaling dapit, nining atong misa karon. Good morning ninyong tanan. Dahil na to ang Dios nga mihatag og laing yugto, laing panahon sa atong panaw isip simbahan ug isip katilingban. Hatagan na to ang Dios sa masipang pakpak. Una, congratulations po sa atong mga liturgical ministers nga mohimo karon sa pagbag-o sa ilahang panaad nga mosilbi gihapon sa atong parokya o sa simbahan. Dasiguan atong mga ministers sa masipang pakpak. Mga igsuon, misulod na kita sa bag-o nga panahon sa atong simbahan kanang gitawag og panahon sa Adbiento. Sa civil calendar, ang bagong tuig is January 1. Pero sa simbahan, karon maoy New Year sa kalendar sa simbahan. Ang unang Domingo sa Adbiento. Mga musud ta og panahon sa Advent, mautro ang kolor sa sinina o sa sutana sa pari, unya violet, unya ang mga hapin sa simbahan, ang mga kortina, violet. Wa na nato kantaha ang gloria o himaya sa Dios. Unya ang pinakadako nga symbol nga makita nato kining nindot kaayo nato nga Advent wreath karon nga giandam sa itong mga igsuon sa Commission on Worship o sa Heart Confraternity. Tataw kaayo nga misulod na kita sa bag-o nga yugto sa atong simbahan. Karon, ang mga pagbasa og naminaw og maayo naghisgot sa usa ka bililhong butang nga mahinungdanon kaayo sa atong kinabuhi ug musugot kitag sa dili tipik og kabahin sa atong pagpuyo niining kalibutana kining gitawag og pagpaabot. Ang first reading naghisgot o pagpaabot. Ang second reading si San Pablo naghisgot og pagpaabot o paghuwat. Nga samot ang Ebanghelyo naghisgot gihapog pagpaabot o paghuwat. Ingon ang Ginoong Hesukristo, pagtukaw kamo, kay wa kamo mahibaw ano sa moabot ang agalon, sa tungang gabi ba, sa kaadlawon, or sa sayo sa buntag na ba. Sa atong kinabuhi, daghan tag mga gihuwat. Di mahimo nga di ta manggihuwat. Ang mga tawo nga gahuwat mo na tinuod nga nahigugma og sinsiro sa ilahang kinabuhi. Kinadaghanan tagi paabot. Ang mga mag-uumag kapaabot og ano sa makaani. Ang mga retirable gapaabot ano sa makakubrag lamsam nga nahurot ng daan wa pa gani makubra. Ang mga manag-uyab, ang mga nanguyab gapaabot og ano sa sila sugton. Ang mga nang-apply og trabaho gapaabot og ano sa madawat. Apil sila ning pagpaabot sa atong kinabuhi. Gapaabot ta og tagsara gapaabot og ano sa mamatay. Tagsara ingon ana. Pero apil na sa atong gipangandaman og gipaabot. Kamong gapa-eskwela anak gapaabot mo ano sa mang graduate inyong mga anak. Ano sa sila makapasar og board exam, ano sa sila magkatrabaho kay nang hinaot nga di na sila magsalig nato. Paghiman-himan, ato ra gihapon tanan. Katapos ang gatas ug diaper sa atong apo, ato gihapon tanan. There is virtue in waiting. Kay sa panahon nga magpaabot ta, sa panahon nga maghuwat ta, sa panahon nga naa tay gihuwat, dihang dapita malig-on ang atong paglaom. Nga naman, kining giingon karon, kining panahon sa Advento, mauning na upat ka kandila, paghulagway sa upat ka semana, nga diin kita gapaabot. Mauman yung upat ka kandila, nga gibutang din sa ibabaw sa Advent wreath. Upat ka semana sa Advento, nga diin kita gahuwat.
sa kasaulugan sa unang pag-abot sa Ginoo kanang Christmas ug labaw sa tanan ang iyang ikaduhang pagbalik. Ang mga tao nga wa mo na gipaabot, mahimo na kag mukamang diretso padung sa abaka o sa sambag. Wa na makagihuwat. Piskay ning maghuwat. Mao bitaw nang karon ang problema sa mga bag-ong tubo kay di naman sila makapaabot. Di na makahuwat. Mao bitaw karon nga mabarato na ning kumbira. Ngano man di na makahuwat. Ang virginity kaniadto gihimo sa karaang panahon, ang virginity is marriage gift. Anha na dyan na ihatag nimo inighuman sa kasal. Karon ang virginity sa mga batanon, gihimo namang Valentine's Day gift. O gihimo naman nga birthday gift. Utong pagkasal, agitampaan na lamang usa ka buok butakaw nga balhibuog tangkugo o usa ka sakog bugas gikan sa NFA. Nga naman, sa pa may tigtampag naghanga, nahunlak naman tanang himaya. Pero kung magpaabot ka, naa mo samot ang imong kaligon nga diin maangko na sa panahon sa gitawag sa in English og proper timing. Mo bitaw nga naay wisdom tong pamaagi sa kaniyang panahon sa gitawag og courtship and eventually marriage. Ngano man, the more you wait, the more you purify the sincerity of your intention. Mo sa una og tinuod kang mahigugma maghuwat man jud ka. Sa unang panahon, taas gud og proseso og naa kay angayan pananglitan sa una. Di man ka makadiretso I love you. Karon kay pag-ingon sa text og moingon na gani ng buzzer og I love you too bisag wa pa ka muyog I love you. Igo na kami og hi, ingon nag-buzzer dito I love you too. Yung nabuang na mahinoon ni. Wa pa gani ka moingog I love you, ingon na mag I love you too. Sa una there was a long process of waiting. Ang mga ulitaw sa kaniyang panahon og naa sila angayan mangagad pagod sila sa bahay sa ginikanan sa daga. Tag-upat ka buwan, magsibit og nipa, mag-azo og pinsa, magguwad og kamutihan, manghinlo sa nataran, bisan unsa isugo sa ginikanan, gitawag man tog pangagad stage. Unya og di ka angayan sa ginikanan, wa kay mahimo, di ka ka-proceed sa lain nga ang sa imong pagpaninguha, mangita na pug gaglaing bahay nga naay daga, mabidya to imong upat ka buwan kay wa ka kapasar sa paggrado sa ginikanan sa daga. Karon og kauyonan ka kay kaugihan ka, maayo kang mo trabaho kay kasagaran sukdanan sa kaniyang panahon ug maayo kang mo daro, maoro mo to ilang sukdanan. Wa may diploma basta kamao kang mo daro, malipay ang ginikanan sa baje. Ug kamao ka, maayo ka, kahimutan ka sa ginikanan, makaproceed ka sa sunod nga estado katong pagpangatubang. Dugay. Nga to thing nga, di pa kakakis ana sa imong gipanguyaban, di pa kagani kakagunit og kamot, kay nigpamisita nimo, ang ginikanan mo imo atubang. Ang ginikanan, labi na ng inahan sa daga. Muna maglibog ko sa kisa mo, pangasawon, kini bang inahan o katuijang daga. Mga tubang ka, ini pangatubang nimo, magdakag ginikanan, magdakag dakong tao, gitawag to og dakong tao, kay mao matoy spokesman. Bisag atong tao, gamay, buktot, unya, tibihon, dakong tao, gihapoyngan. Nga naman, maumantoy mo initiate sa dialogue. Muatubang ka formally nga, ni ami dinhi kay gusto namo nga makabot ang pinakamaalong buwak sa tibuok kalibutan. Balaknon man na sa una. Unya, magdakag pagkaon, magdakag tabako, magdakag imnunon. Unya, imong ipangasawa, ikaunsi na nga daga o kaigsuon sa maong panimay, muhatag pa kag nilakaran, muhatag pa kag gitawag og pinahiran og tae. Kay mo mga tiguang kahibaw mo ana. Kay ikaunsi naman nga daga ni imong gipangasawa, tagae mi kwarta kay nakaatiman ko aning imong gipangasawa. Nakabaton ko niya sa gamay pa, mao man ang nilakaran o pinahiran og tae. Karon ini humag pangatubang, di pa maimo ng daga, maghuwat pa ka.
Sunod nga stage sa pagpaninguha sa una, napay gitawag og subay. So pangagad, pangatubang, subay. Unsa man tong subay, follow up to. O unsa man, naka-final na ba ito itong gisabutan pagpangatubang. Magdagi apong kag pagkaon mo, pag umugas to na po imong ginikanan. Unsa may buhaton sa subay, pag-confirm ra sa atong sabot, pagpangatubang ninyo. Unyag ba, confirm na gani inig subay, anha na makahukom pag paistampa, parehistro. Unya, inig subay, anha na masuta pilay gipangadyo sa ginikanan. Kaya mga daga kaniadto, sanglit putli kayo og virgin, musitar ang ginikanan. Taga-imig usa ka buok baka, taga-imig tulo ka buok baboy, or napo kataro nga tuba. O maot og naong ihawi mig iro nga daghang rabis. Yun ana man sa no? Unya mao na to. Pag human ana iset ang kasal. Kumbira toda-toda. Inig kaugma kasal karon unya namatay nag-inahan sa baji o namatay naginikanan sa baji, mo gasto pa jud ang taglakin-an og pamisa. Mag-ihaw na pog baboy adlaw sa adlaw human sa kasal. Wa may mga honeymoon, wa dya mo'y mga tago-tago asa dito, adto gihapon sa bahay sa tagbajinan. Pila may imong gasto? Pila may panahon imong gihuwat? Taas. Muna ini kaminzo na mautog batasan ang baji, mo ingon ang banag, agwantahon laman ninyo pader kay dako, kaso ko gasto aning panuwaya. So there was a value in waiting. Katong magahuwat o magapaabot, maogyoy makakita sa tinuod nga paglaom. Ang mga tao nga di makahuwat, wadya mo na'y sinseridad. Mauni tuyo og anden. Muna sa Ebanghelyo karon niyo na Ginoo pagtukaw o pagpaabot. Paghuwat kanunay sa Ginoo. Mga bata sa kitang mga tiguang na ani, sa batanon patadi man takahuwat. Mabutot sa unahong tatay magpazag og saging na kanang tundan. Kini mga bata kay magsige bitaw. Sige hangad anang usay mahimong kanon di kahuwat og mahinog. Patong tatay sa una magpazag og saging tundan, isangat atong sanggutan. Unya adton ay kanaog hinog na tanan. Kay ibutang ra pud nimo ana maabot atong mga bata, amnon bisag ladyon pa kay amnon magligid anang sawog. Bisag apapa, ligiro na kay kanoon. Bisag kaimito, ganiso ng dabong. Di man takahuwat nga mahinog pa. Muna kapuliki, takuhag pabilo, ini kahapon, uga gas, kay ngod-ngod, anang aping kay napunog tagok. Di ta makanganga kay gikaon tong kaimitong dabong. Ang mga bata usually, di makahuwat. Pero importante di ay ang pagpaabot. So unsa may inyong gipaabot sa inyong kinabuhi? Gapaabot ang swerte, gapaabot ang nga mabuutan atong bana, gapaabot ang nga di na sila mairesponsable, unya usahay, mamatay na lang na, wa gihapon mabuutan. Bisag gatinganan na mga gihapog luwag. Pero sige naman, importante ang pagpaabot. Karon, ang unang Domingo sa Advento, gipahinumduman kita sa mga pagbasa, nga unta magpaabot kita, maghuwat nga malaumon. Daigo na to ang Dios sa makausap o katahagan na to sa masipang pakpak.